kining gibutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas. Kapitulo 19, versikulo 1 ngadto sa 10. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho, ug samtang miagi siya may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Musamidangan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus. Namuagi niyatong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus niyatong dapita, mihangad siya sa kahoy ug mingon kang Sakeo. Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako maabot sa imong balay karong adlaw. Ni kanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kinangop midawat kag Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Umitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong kategoryanan ngadto sa mga kabos ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa ulian ko siya upat kapilo." Si Jesus mingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Maigsoon ko ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong Domingo mauna ang ika-31 nga Domingo sa ato nga ordinary time sa atong liturgical calendar. Ug ani karong Domingo mao ang gitawag nato Prison Awareness Sunday, no, sa itong maigsuon nga anaa sa bilangguan. Please take note to nga dili baya tanan nga nasulod sa bilangguan nga ingon talang kadapat-dapat silang kinabuhi nga masulod sila. Kaya dunay gitawag na itong mga biktima sa injustisya maigsoon ko diha ni Kristo. Muna nga atong iampo sila kay dili gyud lalim nga anaa kaniya ng dapita. Maigsoon ko diha sa kanginan. Ang atong Ebanghelyo karon nagisgot ni Sakeo, tax collector, di ba sa miyaging Domingo sa atong Santos nga Ebanghelyo nga diha usab usa ka Pariseo nga nag-ampo o usab tax collector nga nag-ampo, no, nga atong gisaway ang kinabuhi sa usa ka Pariseo nga nag-angkon siya nga tanan niya nga kinabuhi perfect siya, pero pagingon niya nga dili ako sama niya ng tawhana sa ato pa nga nag-compare na siya siyang kagulingon sa tax collector. Maigsuon ko diha na siya nasayop. While ang tax collector nga usa ka makasasala nagpamukpok siyang dughan, nangayog pasaylo siyang kagulingon, ug didto maigsoon ko gihatag ni Kristo ang usa ka panig-ingnan nga mingon siya nga ang tao nga bisan sa iyang pagkamakasasala tungod kay nagbasol siya, refer ni ngadto sa tax collector nga siya gipasaylo sa Ginoo. Karong Domingo mao gyapon tax collector kining ginganag Sakeo. Misaka siya sa kahoy kay gusto siya nga makakita ni Kristo. Meaning to say nga na-attract siya ni Kristo. Uy, tamingon man diha sa kahoy nga si Kumuro milabay si Kristo. O kung sa nitabo, maigsoon ko diha sa kanginan, naka-attract si Sakeo ni Kristo. Umingon si Kristo nga to kaniya nga kanaog diha. Kay muadto ko sa imong balay. O kung sa nitabo, maigsoon ko, most welcome si Kristo sa balay ni Sakeo. Mabitaw to nga ang mga tao misaway ni Kristo nga naunsa man ni si Kristo nga taong makasasala mi abi-abi man siya. Maigsoon ko diha sa kanginan,
makaingon kita nga unsa gyud pagka mapasaluon o pagka manunuyon ang Dios. Ngano man kay mismo si Sakeo maigsoon ko, iya nga gi abi-abi og miadto gud siya ngadto sa balay ni Sakeo. O unsay nitabo ni Sakeo? Maigsoon ko diha sa kanginan, mi nangayo siya pasalo siyang kasalaanan. O gani mingon siya nga ihatag nako Ginoo ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga katawhan. Meaning to say, maigsoon ko nga sa iyang kinabuhi, miangkon siya sa iyang pagka makasasala. Kita sa atong kinabuhi, maigsoon ko diha sa kanginan, I do not know og pilara ka nato nga maghinulsol og magbasol sa atong kasalanan og muangkon nga kita maigsoon ko nasayop sa atong kinabuhi. Muna ang kinabuhi ni Sakeo. Nagbasol siya, naghinulsol. Ug gani maigsoon ko mi-admire si Kristo sa iyang kinabuhi. Nga sa ato pa di ay maigsoon ko diya sa kanginan nga ang kinabuhi ni Kristo wala magtana o kinsa ka diha sa katilingban. Muna nga o kinsa usab kita dapat nga maigsoon ko nga ato gyud nga susihon ato nga atimanon ang atong kagalingon diha sa pakighimamat ni Kristo bisan man sa atong pagkamasalaypon, bisan man sa atong pagkamakasasala. Ngano man kay si Kristo andam og tagana nga mudawat sa atong kagalingon bisan kinsa ka diha. Mao usab na ang kinabuhi ni Sakeo. No, sa iyang pagkamakasasala tungod kay tax collector siya gyud nangita og kay gayunan nga siya makikita og makighimamat ni Kristo maigsoon ko ug unsa nahitabo niya nadawat niya ang dakong grasya siyang kinabuhi nga si Kristo gyud miyana sa iyang balay misulod siyang balay aron pakigistorya kaniya ug si Sakeo maigsoon ko na wala sa nagbasol siyang kagalingon nga dili mao ang iyang gibuhat. Usap ka na sa itong kagalingon nga kinanglan nga magbasol ta, maghinulsol sa itong mga kasaypanan sa itong kinabuhi nga dili maayo maigsuon ko nga ato kining itugyan nga to sa Ginoo ang ato pagkamasalaypon. Muna maigsuon ko nga di ay sa atong ebanghelyo karong Domingo kini naghatag na to o pagtulunan nga di ay ang Ginoo walay pili-pili. No, bisan kinsa basta kay ang tao nagbasol o naghinulsol siyang kagalingon ang Diyos gyud andam og tagana nga mo abi-abi ang atong Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Maigsoon ko sa di pa ta magpadayon ato una nga paminawon ang usa ka awit. Guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. I had only one friend left. I wanted to be you. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. But when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Knows me inside out, and help keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one
Brad Bird sa mao nga awit. Maigsoon ko, ani kapon kamo, nagtubay sa tong tulmanon, ang lantawan, usa kini ka programa